Ang gugma, mupailog, mutuo, mulaog ug mulahutay kayo. Ang gugma, mupailog, mutuo, mulaog ug mulahutay kayo. Tara katong bakang kaway sa. Ini. Wow. Mora to yan, sir. Okay, gani. Oh, isa to nga grupo. Pre. Ala. Kaya. Last, nga akong ihatag. Asa na to? Mabasahan. Ang gugma, dili malipay sa dautan kung dili sa kamatuoran. Kana. 1, 2, 3, batal, kamot. Para. Musa? Check. Ala. Mugat yun. Hey, gapon. Hello. Hey, gapon. Managit mo lagi. Yo, haros ka sa group 3. Nimerian. Group 6. Kaya pa tira? One, may kwan. Cheer yang one, cheer. Kaya pa? Okay, sakto na inyong gibuhat. Ang talagin mo, basagin mo sa Bible. Okay, Kanda. umahag. Ato ra mga pinpoint lang. Hindi na ito may bawan. Diba? Is got our verse. So, gini ako siyam naman ito kakwan. Muhatag ko unom. 6 ang akong ihatag kaninyo. Para maka-cover to 15 para makapas ng group 1. Kaya ba? Kana? Ay, good ka nun ay. Kana. Diba? So verses ni siya gikan sa mga lecturers kagabi kung inyong natimanan na take note sa mga kabataan kung ano importance bitaw anong kinahanglan ta magdala og notebook, ballpen o Bible para karon nga higayon makita na ninyo ang unsa ka importante ng pagdala nato. Okay. Diba? So akong yatag ang pinakauna verse ni siya ni Reverend Abilino Kaangay Jr. Ala, warga to. Diba? Pinaka first verse ngayang gihatag kaninyo. So akong isulti ang verse inyong ito ingon ang book, chapter of verse. Nagingon gamita ang espirituhanong gasa. Wait lang sa ta. Iparehan nato ni Reverend Bernales. Sige. After mabasa, isaw kamot. 1, 2, 3, dayon isa kamot. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa diyang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuhan sa simbahan. 14. Lain na lang daw kay natandog ang bersikulo. Sa verse gihapon ni Nodong, ang ni Reverend Abilino Kaangay Jr. atong yatag. Kay lahit man na ang tot diri sa Bible. Lahi Lahit gyud sa ang tot nga kuan. Basin malibog mo ba? Pero nagtiganta mo clue to first verse to niya. Kuha na to ninyo pero ato nga yatag laing verse. Laing verse na ba? Mga verse na igamit mo gabi. Mga verse na gabi. Kuan ba tong hono mo? Okay. Kinik. Basic god. Basic tayo. Naanay sa verses ni Reverend Abilino Kaangay Jr. kagabi nga nagingon. O, saan pangitaan kayo? Kasi pataka-basa. Nagingon. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong mao ang Dios. Wait lang sa pagkaw sa taban ko 3 ha. 1, 2, 3. Agoy. Ito kita na kita. Sige.
Okay. 1-1-1. Ala. Unsa to nga grupo? Unsa nga grupo? Group 5. Ay. Ala. Group 5. So next is 10 naman. 10. 10 na. 5, 6, 7, 8, 15 taman. 15 na naman. 15 taman. Para ganahan sila. Namati mo na sa... Mabaka pa sa panbag. Okay. Group 6. Group 1. Group 1. Group 1. Group 6. Group. O sige. Muhatag kong verse nga akong giwali kaganihan Kana. sa misa. Namati mo? Okay, kana may nindot nga ito ba? Yes. Diba? Yes. English. Yes. So, mga gyapon, libro, chapter of verse nga akong gihatag kaganihan. Nga nagingon, Baka na daw. Oo na. ayonin Asa to? O gayon ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ready. 1 2 3. Okay. Okay, very good. Ala. 3 na pod. Ana gyud. Inay. Nakuan man. Points. Inay. Perfect tani. Dili ko din. Alam din kay. Wala na biya to na to. Okay, next. Ika 11. Ay pa. Habol. Intras. Ay pa. Uy, yan. Nagulpon na eh. Basta kay touch pa. Goods na yun. Iya man sa kuha. Okay, verse ng gabi. Ban ako. Oh. Ayun na. Daan ka. Karang tao, puro ka rin. Ala. Sige. Ano di manani mo? Dito sa verse nga akong gihatag kagabi. Pila ka verse ba akong gihatag? Pila ka verse akong gihatag gabi? Tulog yun. Mga katutog naman. Sige, Kene. Naminawan mo kagabi, no? Ako may pinakaunang wali. Isikil. So, kini nga verse. Asa kini mabasa? Nasumala sa balaang kasulatan. Ayaw itugot nga tamayon ka tungkol sa imong pagkabatanon. Imo ay noon ang imong kaugalingon nga panigingnan sa mga magtutuo pinagi sa imong pagpanulti sa batasan sa gugma sa pagtuog sa kaputli. 1, 2, 3. Ura. Pwede rin sa ta. Kasi makaiscar ba? Ni Adrian. Sige. Okay. Wait, wara. Good. Nakauno na. Napay tay. Napay tayo? Uno to. Ika-13 na. Ika-13? Oh. So, Di lang. ako yung verse nga gihatag ninyo kagabi Isa ni sa verse nga akong gihatag. Sa ganito kong verse nga akong gihatag. Okay, ne. Natimanan na nato. Nga nagingon, kitang mga lig-on sa pagtuo, kinahanglan mo tabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang o dili kita magpahimuot sa atong kaugalingon. 1, 2, 3. Ano man? Balik sa kong counting kay naglibog ko. Nagtuman Yeah. wala no? 1. Yan na, wala pa. Disqualify ang wala pa yung train. Taas na. 1, 2, 3. Loh, wara. Paspas kayo. Una yun dito. Paspas kayo. Una yun dito. Anong bata o? Nakapink. Paspas kayo. O sige ikaw. Roma 15. Okay, very Grupo. good. 5. Group 5.
Ilan na question? Kitapok mo rin yan. Jay. Sige. Kini nga verse mga kaigsuunan. Nagstand ni siya sa atong church. Akan na. Usa ka bersikulo nga nagbarog sa ato ang iglesia. Wala ni siya sa giwali namo kagabi pero mao ni ang lig-on nato nga pamatuod nga isip church the body of Christ. Kana nga verse mao ang akong pangayoon nganha kaninyo nga nag-ingon sumala sa balaang kasulatan kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa ingon man usab si Kristo mao ang ulo sa iyang iglesia nga ug siya mismo mao ang manluluwas niini. Kaya ato sa buwan magkam sa ta kay 1 2 Agay. wala pa. Pag ginahagi po. 1 2 3 Ala, dungan na tuloy. Dungan. Dungan. Balik. Okay na dungan daw. 1 2 3 Ay. Magdag-una to dito pero wala mag sobra. Wala pa kabot sa 3. Wala pa. Wala pa daw kabot sa 3. Balik. Balik. Kamu wala ba mo ka idea? Di nangita mig panahon para makaisa mo. Wagyan. Kini nga bersikulo nagbarog sa ato ang tibuok church yun. Sa verse nga lig-on kayo nato nga kwan. Ha? I-repeat. Kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon man usab si Kristo mao ang ulo sa iyang iglesia, ug si Kristo mismo mao ang lawas, mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang lawas. Okay? 1 2 3 Kamu gulan to mo da. Kasi una. kani. Okay, kini da. Pili sa pagpag. Si Kalaban ang bata ulo. nakaputi, si Chinchin. Uy, Kay. Oh, balik. Nakanya mo. Sayang to. Okay. 1 2 3 Ala. Wait. Desisyon. Kalaban ang Dungan daw, dungan. Sige. Okay. Sige, kanang ikaw kung papiliyon, di ba? Walay bias ha? Basin conception yung piliyon. Wala, nabahin din, nabahin. Nabay. Wala na conception rin, nabahin eh. Sige. 1 2 3 Wala. Anyara kay murag kauna gitu. Kauna pa na. Sige. 1 2 3 Kedesisyon. Okay, ini si Giselle. Okay, very good. So, mauna ang bersikulo na nagstand sa tibok natong church. Efeso Kapitulo 5, versikulo 23. Last nga verse nga itong ihatag karon. Naka-score na ba tanan? Na-score tanan? Okay na, nakauno na mo. Very good sa to. Last ni na akuan. Kasi malay makadus. Base makadus pa mo. Ha? Kini siya. Usa gihapon sa verses nga nagbarog gihapon sa ato ang iglesia. Na. Nga nagtudlo siya nga kini maugyot ang iglesia lawas ni Kristo. Di ba? Nga ang pulong nagingon. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo ug ang kaghingpitan niya mo'y naghingpit sa tanang mga butang. 1 2 3
Uy, may isa. Ako. May isa Ako. Oy, why nang isa? Ang kahimpitan niya mo ay naghimpit sa tanang mga butang. Oo, wala mo English yang tema gabi mo tong kan sila. Ana. Need ninyo ning timanan kay atuan ning Ani kay mailhan na gid sa kinahanglan. Ani. Okay, very good. Okay. Efeso, Kapitulo 1, versikulo 23. Ang iglesia, mao ang lawas ni Kristo, ug ang kahimpitan niya, mao'y naghimpit sa tanang mga butang. So, congratulations sa nakadaog, ug sa mga wala kadaog, better luck next time. So, ato ang paningkamutan nga sa sunod, dala kitag notebook. Notebook, Bible o ballpen para ma-take note nato ang mga versikulo nga iga-lecture sa atong mga lecturers. Okay? Talagang kayong salamat kanatong tanan.